district ang kanang for pricing karon. Ang karon nga releasing sa medicine na naanguban. Dinhilang gawa sa DMC, naglaray ang mga partner nga butika sa SIMA ug sa mga giingon nga butika, gikinahanglan nga papresyohan ni Joel ang iyang mga request. Tapos makuha ni Joel ang mga tambal, musirit na usab siya pabalik sa MAA aron ihatod sa mga taong nag-request sa iya sa mga tambal. Ilado si Joel dinhi sa ilang barangay sa iyang kakugihan. Ang iyang walay hupay na pagpanerbisyo publiko alang sa iyang isig katao mao ang rason kung ngano daghang tao ang mobilib sa iya. Continue the nice work. Dahan nalipay sa imo ha, sa imong ginabuhat. Dedicated siya sa iyang trabaho. Concerned siya pod sa mga pasyente. Pero si Joel, kanunay smiling face siya. Wala gud siya nagadumot o wala siya masuko. Relax lang sa kaayong tao. Sa panahon nga siya medical liaison sa Barangay MAA, dili na maihap ang mga taong iyang natabangan. Dili man sibo gikan sa iyang mga bulsa, apan ang iyang paningkamot nga makapangita og tambal ug tabang medikal sa mga nanginihanlan, dili gayud masuklian. Daghan ditang pwedeng masuruyan sa Barangay MAA, attorney, tungod kay halos tanang nilang mga dalan na pasemento na ug harayahay pa ang atong pagsuroy-suroy sa ilang lugar. Ug angay lang pod nga ikasigarbo sa barangay ang ilang maabtikon nga rescue team ug ang ilang kugihan nga medical liaison officer. Angay ba sila mabalaka, attorney? Walay hinungdan nga sila mabalaka tungod kay padayon kami sa among pagserbisyo publiko dinhi sa ilang komunidad sama sa padayon natong road widening sa highway sa MAA ug sa diversion road ug pagpakongkreto sa nakalilaing mga purok nila dinhi sa Barangay MAA. Busa kami nagapasalamat sa atong mga lideres sa Barangay MAA nga pinangunahan ni Barangay Kapitan June Laod ug sa iyang makugihan nga makagawad nga sila si Kagawad Aurora Baldonado, Uli Bacal ug Inday Zozobrado. Daghang salamat po di ay sa akong higala nga si Alex Monton of Magenta Saloon ug kay Zetty Angela Te sa Mokabutik nga nahimutang sa Victoria Plaza, JP Laurel Avenue, Davao City. Ug salamat po di ay sa tanan nato mahigala sa unang distrito, sa akong asawa na si Marga ug sa akong anak na si Mateo. Asa na pud ka kita mulibot sunod semana basig sa inyong barangay na kana. Busa atangin ninyo kami sa among pagbisita sa inyong barangay matag semana aron masilip nato ang paglambo sa inyong komunidad. Hangtod sa sunod higayon kini si Ching Amor subaybayi ang programang Puno sa Tatak sa Kalambuan. Ug ako ang inyong higala Attorney Carlo Nograles, kini ang programang Walay Gipili. Progresibo tungod ug alang kaninyo. Magpadayon sa paghatod og kalambuan ng Kongreso sa Barangay.